Gibuksan na karong adlaw ang Devotee City alang sa mga deboto nga gikan sa ubang mga dapit gawa sa dakbayan sa Sugbo. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Kini ang Devotee City nga napahimutang sa kilid sa Fort San Pedro nga giporma gikan sa 30 ka mga container vans. Mao kini ang magsilbing Pinoyanan sa mokapin 600 ka mga deboto gikan sa ubang mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Sugbo ug ubang rehiyon nga way kapuy-an. Sagad kanila mga nanginabuhi sa pagpamaligya og kandila, kao ug uban pa. Sama na lang niining mga lulang agikan pas dakbayan sa Bugo nga nagdala sa ginama nila mga kalo ug mao ilang ipamaligya sa fiesta sa Sugbo. Niya magimi kada kuan, kada pista. Nya sa may mong gikuan karon. Kao. Kao? Oo. Nya ikagahimo ana. Oo, kami. Umapasalamat mi nga ni anak nakaabot pag ko na ni ani akong edad nga na 82. Requirements numero 1 mao ang ilang mga bus tickets o ginguman ang shipping line tickets usa kana sa atong pangayoon ngadto kanila, and then ipossible katong dunay mga ID nga atong makita asa silang dapita address nila, no? Mula na hangtod sa Enero 21 ang pag-star sa mga deboto. Hugot nga seguridad usab ang ipatuman sa kabalisan ug aduna usay mga tinugyanan sa panglawas nga magmonitor kanila. Ang atong house rules una mao nga ginadili ang pagda og mahait nga rikaban, okay? No deadly weapons, way armas, no smoking inside the area, no speeding, and then maintain sa atong linis diha sa atong sud. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.